kaayo butang ko. Butangan dahil na to cheese na. Nasa, singagan pa na to. Nay. As may kuan ani. Kudapya. Naman yung gulay diya, tumboy. Ano, nang gamay. Naasa tayo ba ani? Nang gamay lagi tumboy. Na wala man gud nagilabtan dito sa balay Kudapya. Nagibutang ramang guna dito sa kuan sa bangko. Na magluto na ko oy. Ang sama nga imong giluto tumboy, gimelina man na makahilo man na tumboy. Na makahilo dahil hindi mo na di ay. Oh, Na ilabay na lang na ako ne. o kanina lang ang gulay. Nalami sa Pins Price na na palaway yung ninako sila tumboy ani ug kuan Kudapya na ngano bitong di sila paapil or luto-luto na tuon ako to sila palaway-laway yung ana-ana ako sila ni oy Na unsa na imong gikaan gimo? kuan Prince Price na lami kaayo na gikan pag ni Jollibee Na tagay ko gimo. hangol manggani kaayo mo di magani mo paapil od dula gani yan Hawa diri gimo. Manta matukan na taon kaayo. masuko man day mo dili tagaan no Na paapilon man ta ka gimo, na tagay ko. Ngayon na sa papila tumboy. Nagigutumang ko, mangayo man ko niya. gili man puti ka tagaan tumboy na kato maganing una imbis amigo ta dili man ka paapil sa kuha di kalaban na ta di po ko mangatag sa imo oy Nangula oy. Tagdayro na sa tumboy kay makabalo sa tana sa iya. Na makabalo sa dami anak si Kudapya. ito ang pagbalos ninyo, ha? Na dili man na makaluto, unta man nadulaan raman na ako ka tinuod jud makaon. Nalami ato oy. Tagdayro to siya tumboy matukan naman to siya. Nagigutom naman ko. Ay, kabalo na ko tumboy magbuhatag ingon ato. Na asa man pud ta magkuha. Manguha ta dito Nakabalo day ka. Kabalo ko, tara. Sige, gutom na dito ng boy. Na, pwede din ang Kudapya na putito man gudong gigamit, God. Pwede man itong boy, banana fries. Na, pwede dahil nalami pod. Lami man eh. Na, luto na nato na. Na, wala may kuan. Dili man yung kakuan o kadulaan naman eh. Wait lang. Mula ka sa ko, paniti ni Na, unsa man ni pagpanit na plastic man eh Dara tumboy. Ang pangiwan ni Dara nagdala ko oy. Nagdala ka na. Naabri na. Panita na. Kanino? Naman to'y tagkarang tumboy kato. Kane? Kanang green tapos Ay, daaga. kanina lang. Ana Ibalik. Ana. Ano? Dili agani no. Ana. Natagok man eh. Gani Ana. Dili itong boy kay lutuon na nato na ron. Kanino? Nagingan ako pag-iwa Gagmay kaya para magprito. Gagmaya tumboy ha. Mura jug fries. Na, masuya dito sige mo doon. Kaya nagluto tao. Kuan. Kanang banana fries. Na. Ito, mga hatag kay wala siya ng hatag. Gani no, mabalik naman po to.
Bay, na, napit ko na. Kuan, nasamad. Na, may dahon, oh. Na, dili na ko ibutang, bay. O napog ko'y kuan tumboy o butin tapos kani. Sinuod na jud ni naluto-luto. Na, wapuha na. Imong butin, ay. Mapilo-pilo. Oo, masulod ra pa jud og bag. Na, nindot kaayo. Na, masuya dito sige mo round. Wala siya di ta manghatag. Wala siya manghatag. Na, ang binat ko dapyabi kaya ako nang isulod diha. Ah, Sira. Bubuan akong tubig kay para hugasan. para dili hugaw. Nagana kay kung nahimo. Banana fries. Na, nagana pugtag na ay. Na, igutom na ko kukurdapya. Na, dali na ni maluto kurdapya. Oo, dali na mangguna maluto. Ikaw tumboy ba kay dako kayo kagamal dili ka kahulat. Paspasi po dira tumboy ya ako ni magliw koy. Natagok man kaayo no. Na, hudom jaday na nato. Oh, tulo na lang na nabilin. Ako bitaw muluto, igo ra bitaw ka magpanit. Abang ano, gutom naman kaayo. Paspasi gani dira ano kay palawayo na to tus igi mo. Sige na. Tama na ni gamayon na. Tama na na. Ugma na pud ning tulo oh. Sige kanina lang. Nahaninduta na kurdapya oy kay gamay kaayo ana. Kusog po jud kay musiga. Barato ra biya na tumboy among butin. Nanindut kaayo bay. Na, mula na jud tinuod oy. Tinuod na jud na. Na, busog na si Tumboy ana ron bay. Dako kayo kag taon tumboy para dili ka tambok. Alangan begay. Kuha man, gamay raman ni pagkaon ni Mama Sara sa ako. Kay, dili siya gusto manambo ko kay. Kuan daw na kanang mga kuan daw, mga baboy daw. Hindi pa ko na tumboy. Mabutangan na. ng mantika. Butangan na, hurot na eh. Tumboy. Yummy. Natalaw na nato, be. Basi ni balik na po to si Gimon. Dako ra ba yung ulo ato dalo kay to yung french fries. Nako ng butangan tumboy. Na, sige din. Hala. Na. Na, lami ana. Na, mag-andam na ko o plato. Tam na. Na. Naugaw man ang plato ko dapya. Kuan na lang ta kanang daon saging. Ay, diriya na lang natin butang na. Barakan ka unta. Ugasa sana tumboy. Ang Kani. sige. Wala, nag-yellow na siya tumboy. Lahot na. Naunsa na inyong kuan dia giluto-luto. Nahana na po ding dakog ulo o. Nimbalik na po kudapya o. Samok-samok na sad. Na, mga ayo na po ni sa mong giluto. Na, mga nanmiron o price pod. Naunsa na nga price. Na kabalo day mo mulutong price di ay. Na, nagtanaw mi sa YouTube. Lahi man ni nga price sa mo Naday lahi nga price. No, unsa day na nga price be?
Kuhaan ka ng banana fries. Na, pwede din na. Oo, pwede. Nagluto gani mino kay pwede. Mga on, may karon. Nakodapya, mauluto na na. Oh, hapit na. Na, apil ko. Apil na pugka, di ba ikaw mga hatag? Alang ambi, hangon mo po kaayo mo, di mo papel. Muta kayo tumboy. Muta, masuya ka sa inggit. Bleh. Paglutag imo, bahala ka diha. Na, humuta na, oy. Nataklubin na, kay para maluto dayon. Nanapod na siya, mag-apil-apil na po. Ay, sige, apil-apil lagi mo. Sasaw, mangkayo ka. Na, tabangan gani mo, kay para maluto dayon. Na, ako'y Ay, okay sige. din. Pasuon kita ani Na, mo. mapasok ko na kurdapyan. Ayaw pag-apil-apil mo. Tabang gani ko no, kay para makuan na, maluto dayon. Magyapon ka na mo tagaan ani. Kaya wala man ka nang hatag sa imuhang fries. Alangan bi, angol mo po kaayo mo, di man mo paapil. Dugay na kayo ko sige ingon nga, mo apil ko, di mo paapil. Dili man mi ganahan kay palaaway man kaayo ka. Di away, buday mo ka mo, manggani pala away. Anay na, mapaso gani ko. Sige, doon. Ang sama ninyong ibutang anak. Secret, mangayo man ka. Na nainit biya na kurdapya do. Na. Labtanon man ka pagluto dito sa inyong balay. Ay, sige, apil-apil lagi mo. Nagigutom na baya ka. Wala, baya ka ng hatag sa imo, ha? Alin na tumboy, kuha nagsudlanan kay luto na. Isa. Naara akong sudlanan Tagaan ba dati ka? Nakordapya, abrihan na na ko ng cheese. Oh. Na naabuday mo cheese di ay, but nga daw ako. Bakla ka. Ala tumboy. Wow. Mi aana on. Lami ka ayo. Suya na sige mo karon. Gani no. Hangul man kaayo good. Lami ka ayo. Butan Bleh. Butangan dahil na to cheese na. Asa? Singagan pa na to. Fries. Banana. Bleh. Imuha kay. French fries amuha kay. Fresh banana amu alami kaayo. Sige na tumboy. Nanapay na bilin Hindi pang hilabot, dira gino. Manok pa dayon. Na, mangilabot man ka, wala ganin minang hilabot imong pagkaon ganina. Wala na nahurot na. Napa manggod gamay. Hindi, pasuan ti ka. Nasagod at ako dapya. Kaon hanggang to, lamit tayo. Tama ah. Lami. Nalame. Oh, lami Kaayo. Na ate, wala gulame. Patilaw daw. Up. Kaya lagi labot-labot ba? Nangula ninyo, mapaluto dahil kuhaan na ni mama Ben. Na paluto day ka pongkol ka na. Kibato na to nagluto ko dapya unya. Na ako'y panit be. Ibato ko ni sa ay mo. Ang kayo.